Dipolog Numero 1 Tatak RMN. Sumala sa atong mabasa sa 1 Samuel Kapitulo 28 tudling 14. Og si Saul nakasabot nga kadto mao si Samuel. Og mitikubo siya og miyukbo agig pagtahod. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw, mga kasama, ang dulumanon nga giulukan, ang kakayag sa pagtuong Katoliko ani-ano sab sa kahanginan. Of course, din higyapon sa waylaing istasyon sa RMN Dipolog DXDR 981 AM. O makitag madungog usab sa online internet ang rmndipolog.weebly.com. Mga ikala, mga ginikanan, sa gihapon ang makiguban kaniyo sa naandan. Kini gihapon niyo ubos nga alagad Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Og sa gihapon ako, mangayog pangatahuran kaninyo no, sa tanang mga naminaw din sa Dakbayan sa Dipolog no taman sumaabot sa Sibya no sumaog istasyon diri sa Dipolog. Moingon ko maayong udto kaninyong tanan. Og diya sa internet sanglitwa man da kahibalog unsay oras niyo diya, unsay panahon niyo diya. Kapi iba o buntag. So, akong subliyo ng akong great kaninyo, pangatahuran, moingon ko have a good day. Og, di ay tuod, no? Belated moingon ko pag-extend, no? Paabot kaninyo sa atong maayong pag-obserbar, no? Sa adlaw sa mga santos kon All Saints Day o All Souls Day o kanang nailana sa atong terminong kalag-kalag adlaw sa mga pingpanaw na no sa laing kinabuhi. All Saints Day o All Souls Day no.
sa pizza 1 o pizza 2 no, sa Nobyembre. Karon pizza 4 naman ta. No, Nobyembre 4, 2012. So, nang belated na ang atong pagpaabot kaninyo. Sumaayong pag-obserbar sa atong gigahin nga adlaw sa pagsaulog, pasalamat, paghinumdom sa mga bayani sa atong pagtuong Kristiyano nga gitawag nato baga santos. Muhatag galintag adlaw kanang adlaw na taw kana to mo sa ulo galit ano. Sila pa nga ana-ana sa duol gyud no. Ana sudong gyud nga nakaangko na sa kinibang himaya o gasa o kanabangganti sa Ginoo dito sa langit. Sila pa noon di ta mo hatag og adlaw walang kanila mo na nga ang atong santos nga simbahang katoliko nagpili gyud adlaw kanang si Nobyembre 1 no, adlaw subag nga santos. Og matud pa sa uban gani ko no nga di man kuno na mabasa litra por letra sa Biblia. Well, tinuod litra por letra wala man gyud isugo sa Ginoo nga kasaulugon nato na. Pero dili po na mo kontradiher og nasayod ta nga ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo og gitagaan og gahom sa pagdili og pagtugot. Asa man ang mabasa na to? Pananglit diya sa Mateo 18:18. Mateo 16:19 no, ang gahum nga gihuptan sa primero ministro kon labawng pastor mo ang Santo Papa. Tagaan anang gahuma sa pagdili og pagtugot no, Mateo 16:19 og tungod kay wala man siya mag-inusara diya sa pagmando diya sa katauhan sa Dios kay natural pod di naagid siya kauban kay maugtas biya pod sa og siya rapod magkadako ang simbahan ni Kristo. Nandun na siya mga kauban nga mga apostol o nang kanang gahuma sa pagdili og pagtugot. Iyan ang gisubli kana pagpadayag no sa Ginoo nga naagi ng gahuma sa simbahan. Iyan ang gisubli pagpadayag nasa Mateo 18:18 kung basahon na doon na ang simbahan nga gitukod ni Kristo ana ay gahum sa pagdili og pagtugot. Bori po sabot pwede makahimog balaod mo nang doon na tay canon law na karon mga balaod og kana nganong ato nang gitahod na mga balaod sa simbahan ug sa kana mga practices nato bisan wala pa sa una no sa unang siglo. Tungod kay mo man ay giingon sa Ginoo ang inyong idili diri sa yuta, idili usab nako sa langit, ug ang inyong itugot usab nako sa langit. So mo na nga kung unsay aprubahan sa atong simbahan diri sa yuta, aprubahan pod niya sa langit. No imagine ang Ginoo gali mo approve gali sa langit sa unsay himuong balaod, unsay huna-hunaon nga maayo diri sa iyang simbahan, aprubahan gali sa Ginoo sa langit. Unsa pa ka kitang mga tao dinhi sa yuta, maingon siguro ta nga adi man na mabasa sa Biblia litra por letra. Di ta mo approve ana, well kamo lang no kung di mo approve ana, pero ang Ginoo klaro kaayo no kung gusto gyud tag biblical tong tinhuan, maingon tag katoliko dili biblical, ako maingon biblical gyud no. Usa gyud ka bakak ang giingon nila nga ang katoliko dili biblical. Biblical kana mga higala o sa asa mabasa nga ang matuod nga simbahan gitukod ni Kristo ana ay gahom sa pagdili og pagtugot. Mateo 16:19 o Mateo 18:18. O dili lang kana no, basig bingon mo na abay prueba nga mga kadagkuan sa simbahan naghimo gayud og mga lagda og makita gyud nga ila kining gipatuman ngadto sa mga magtotoo, meaning ilang gigawi kanang gahuma sa pagdili og pagtugot. Ang atong tubag ana atay tekstong mabasa ana prueba nga kanang gahum nga gihatag sa Ginoo sa iyang simbahan. Naana sa Buhat 16 tudling 4. Buhat kapitulo 16 tudling 4 nga mga kadagkuan sa simbahan nakahimo og mga lagda og igla kining gipatuman ngadto sa mga magtotoo.
mahimong sa una so bag-o pa ang simbahan ni Kristo, wala pa kaayoy mga kalambuan kay bag-o pagod nagsugod. Pero sanglit ang iyang simbahan magpadayon kini pagtuy hakaw, siyempre maglain-lain na ang mga mamunuan sa magod sa ato gong kagamhanan sa Pilipinas kung kinsay mahimong presidente. Ang iyang gahum mapasa nga tus mga sumusunod. Ang gahum sa presidente. Muna kung unsa po'y huna-hunaon ni anang panahon na sa namunuan, siyempre na anay gahum. O mahimong sa una panahon sa bago pang simbahan, o unsay ilang naaprubahan sa una, maor po to. Pero sa pag-abot sa panahon nga lain na po ang mga namunuan, posible po nga naapoy mga bagong itugot nila nga giingon pa des Ginoo, sanglit naa ang gahom des simbahan, itugot po na dito sa langit. So muna nga kanang giingon nila nga ang atong simbahan karon dunay daghang mga balao, dunay canon law, ug sa panang mga kasaulugan pananglit nga nagkadaghan sama ang atong paghimo og mga piyesta nga nagkadaghan tungod kay nagkadaghan mapud ang naila nga mga bayanis pagtuo. So muna magkadaghan pud atong pasalamat o piyesta alang kanila. O ang pangutana, itugot ba na sa Ginoo sa langit? Okay, mao na ang teksto Mateo 16:18, 19 o ga Mateo 18:18 mga higala mga suking tigpaminaw. Okay, no? Kining ubos yung alaga, no? Inyong alaga sa pong tulamanon, Shelbert Tondoyano Sr. alias Veritas. Nalimot ko nung paila, no? Napali mga bagong naminaw karon dire. O kining ubos yung alagad, maugyapon, Shelbert Tondoyano Sr. alias Veritas. Maugyapon makiguban kaninyo, o alang sa mga bagong naminaw nga karon pa nakadungog, moingon ko maoy inyong bag-ong higala sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko matag Domingo alas 12 sa kautuhon hangtod na sa alauna sa kahaponon. Pero kinahanglan gayud nga ato gyung siguradoon nga kanang simbahan nga atong respetuhan o tahuron ng iya mga balao do unsa iya mga practices nga musubmit ta kaniya o mapaubos ta kaniya o mahimong masinulundon to kaniya o magmatinumanon ta sa maong simbahan. Siguro nato nga katugayong simbahan o katawhan o katilingban o iglesia nga tinuod gayod nga gitukod ni Kristo sa ato pa kanang genuine gayod. Dili ng mga pundok o tinuhuan o iglesia nga tinukod lag tao nga parehas nato. Although ang atong Ginoo, Dios man siyang nagpagkatao, doon na po siya kiniyas pagkatao, pero ang atong gitumbok nga tinukod sa mga tao, kanang tao ragyos kahimtang, no? Dili Dios. O pagkadaghan mang mga igsuon nato no mga tao nga nagtukod-tukod o mga pundok nga sumala sa Biblia, wa man tay katungod nga mutukod og iglesia o mga pundok sa tinuhuan. Ngano man kay si Kristo ra ang magtutukod, siya ra ang mo-organize og katilingban o organisasyon og nahitabo na ni atong unang siglo. Niya karon mo basa-basa lang tag Biblia then mo organize po tag pundok nato kay lahi ang atong interpretasyon sa daan ng napundok nga maoning Katoliko. Dayon nato ding ingnon nga ang atua mo insakto mo nang magtukod tag pundok nganlan din natug ngalan ni Kristo. Agoy dili na pwede manghigala ba nga tinahod nga tigpaminaw. Ngano man kay kapila man di ay nagtukod si Kristo og pundok. Kapila man di ay siya nag-organize og pundok, kadaghan ba? Lahi tong pundok nga iyang gi-organize ni adtong unang siglo din, lahi po ning unsa man ni awahin na, no? Isama ni mga Protestantism sa ika-16 nga siglo.
O usa pa ni kining mga bag-ong natukod sama sa 1844 nga unsa nang tinuhuan na 1914. Kunya mura ra ba puntag mauwat nga naman kay gigamit gud ang Biblia, gigamit gud ang ngalan ni Kristo. Pero ang problema diha karon, genuine ba nang pundo ka? Kay para gud nato ang genuine nga iglesia ni Kristo kadtog yung nagsugod ni adtong unang siglo. Agitukod gyud ni Kristo. Yan naman ko'y pundok ron nga kutloon ng Roma 16:16 nga iglesia ni Kristo. Nga kung ato nang tun-an sa history, iglesia ni Kristo man na nga mauning katolika karon. Gatong atong gibasa sa miaging Domingo katong sinulat ug usa ka pare nga si Reverend Edward Taylor nga ang iglesia ni Kristo nga iyang gisgutan mao man tong gisgutan sa Roma 16:16 nga gihinganlan ni Obispo Ignacio og Iglesia Katolika. Di modo kay ang Iglesia ni Kristo gihinganlan man ni Obispo Ignacio og Iglesia Katolika, di modo ang tinuod nga tinuhuan mao ning Iglesia Katolika sama nga si Simon gihinganlan og Pedro. Si Simon ug si Pedro usa ra dili duhang katao. Og kanang si Saul pod nga nahibong Pablo, dili duha ka tao si Saul ug si Pablo kay ang gihinganlan og Pablo mao ra man to si Saul. O kanang Roma 16:16 kanus amana unang siglo pa na, samantalang kanang iglesia ni Kristo nga gitukod ni igsuong Felix Manalo kanusa ba na nagsugod 1914 na. So unsaon gud pagkatinuod nga iglesia ni Kristo ni ana mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw. Laliman ka ako karon, pwede mong kumuhimo ana kinang ilang gihimo. Nga magtukod po kog akong pundok. Den nganlan po na akong iglesia ni Kristo. Den kutloon po na ako ng Roma 16. Gani di man na kay karon lang nang una-una. Wala pa ng iglesia ni Kristo ni Igsoon Felix Manalo. Naa na may nagtukod lain nga Church of Christ dito sa Amerika. Nga kagamit gihapon ng pangalang iglesia ni Kristo. Gikutlo gihapon ng Roma 16:16. Sa laing pagkaistorya mga higala, pila naman kapundok tinuhuan magkutlo-kutlo anang Roma 16:16. Pero kinsa man yun ang tinuod nga makaangkon ang ng Roma 16:16? Well, ako'y mabasa ninyo sa pasugo. Ako sa niya itong pangitaan. Ang itong guide anak mga higala. Nga bisan gani ang mga iglesia ni Kristo, baga ministro ni Igsoon Felix Manalo. Miangkon man sila katong una kunong iglesia ni Kristo gyud mauning katoliko karon. Nawala man kunugod ang pagkatinuod sa iglesia ni adtong unang siglo kay nanudlo nagbinalitad na himong katoliko. Mao nang nawala ang pagkatinuod na niining katoliko. Pero admitados lang ang katong sinugdanan yung iglesyang gitukod ni Kristo sa una, ang misumpay mauning katoliko. Nga para nila kuno nanudlo na kunog baka kung dili tinuod. Sa ato pa, kanadi ang Roma 16:16, kung ato yung ayuhugunahuna kanang ilang mga argumento, kanang Roma 16:16 nga iglesia ni Kristo, mao na ang katolika ni adto nga matud pa nila sa ilang panudlo, kadtong wala pa manudlo og binalitad. Mga igala, matud pa nila. So kanang Roma 16:16 ang tinuod gyud nga makaangkon ana Iglesia Katolika, dili kining iglesia nila nga ni tumaw lang o nagsugod lang ni adtong 1914. Mga igala, ato lang gitagaag kinabuhi ang atong tulumanon. Parang dili mo katulgon maminaw. Munang mo siya kita. Pero wala ta masuko diri, no? Ang tinuod gigugma na mo tanan, bisan nun sa inyong tinuhuan. O dili gyud ko makiksumbagay ninyo magkita ta. Og lupig gyud po ko sumbagay. Bitaw joke. Parang dili mo katulgon maminaw, sab, no? Lok no mga igala, mga ginikanan. Sa magud aning atong Central Bank of the Philippines, ang atong Central Bank of the Philippines mao rin may katungod mo himo og kwarta. O kano sa nagsugod ng Central Bank
Then unsa gyud na asa gyud na sila mo na genuine nga Central Bank of the Philippines. Pero ikaw karon maghimo pug kag imong himuan ng kwarta. Then ipatuo po day mo nga kanang kwartang imong gihimo genuine. Amo taong piki na kay wa may katungod ka mohimong kwarta, only the real Central Bank of the Philippines. Maura po na. Si Kristo, natukod naman niya ang pundok niya itong unang siglo. Unya, gisaaran niya nga magpadayon. So, ito padili na mawala. Kanunay naagyod. No, kanunay naagyod. Dili igod mabuntog sa ganghaan sa kamatayon. So, ito paligon. So, kasaara siya nagtukod. Unya, nagpadayon. Unsa mang tinuhuan nga sa pagsugod niya niya itong unang siglo, nagpadayon hangtod karon. Nakaroon mo ingong ka nga kanang pundok ra nga natukod og 1914 o 1844 unsa pa na mga grupuha nga awahin na natukod. Unya nganlan og nga ni Kristo. Nga ipatuo nga si Kristo mo ay nagtukod. Dili ba na klaro nga pangilad, panglimbong sa mga tao ug daghan ra bagyong nalimbungan. Pagkadaghang nalimbungan anang tinuhuan ni Igsoon Felix Manalo. Nalimbungan tungod kay gihinganlan mas nga ni Kristo. Sa ako na laging giingon ninyo mga higala, mga ginikanan, ang pagngan-ngan ra sa nga ni Kristo sayon ra. Pero ang pag-probar mo ay lisod. Pero ang Katoliko dili lisod mag-prove, magpatunay sa Tagalog pa. Ano man? Kaya makita man yun na sa history nga siya. Mao gyud ang simbahan nga nagpadayon hangtod karon. Nga nagsugod niya itong unang siglo. Okay, no mga igala, mga ginikanan, atong gustong kutloon kaninyo ang ato bang aglet kay ato pang gipakli ang atong dokumento. Okay, mukutlo ta og pasugo magasin sa ato mga igsong Iglesia ni Cristo. Ay mo katingalag mukutlo ta og referensya nga kanang gikan sa dili Katoliko ha. Sama sa pasugo magasin kay magamit man pud nato ng ilang basahon sa pagprove nga kining atong tinuhuan mao gyud ang tinuod. Kay sila pud pangkutlo-kutloon man pud nila ang atong mga libro pero di malas lang. O kasubo ko nga ang ato mga libro gali kutlo-kutloon nila dili nila hustuhon sa pagpasabot nga ila bang lubagon ba amo to unsay tuyo pero sayon naman abson og unsay tuyo kung lubagon nila ato mga libro parang ang mga taong maminaw nila mawad ag kadasig sa tinuhoang Katoliko mabugnaw ba og moapil sa ilang pundok og natuman man gyud na di ba milampos man gyud sila ana kay ni daghan gud po na sila di ba nya di lang pud kay Iglesia ni Cristo bisag kanang uban dia sa Sinioba sa punang ubang mga pundok des tinuhoan nga panglubago nila ato mga libro nga sila mo'y mopasabot ilat ang hikawan mo pasabot sa tong libro kay sila naman kuno may tinuod ang ilang man kunong interpretasyon sa atong libro mo ay correct, ang ato naman noong interpretasyon mo ay dili tinuod, nanaon sa naman na. Mura magunag ka na bang pananglit ang libro sa usa ka Pilipino nya Amerikano mo ay mo pasabot. Pagkada kong balit ana librong Pilipino tag-iya sa libro Pilipino nya Amerikano mo ay mo pasabot. Then pag moingon ang Pilipino, kami pasabot ana kay amo man ang libro. Nya moingon ding Amerikano dili kay kami mo i-bright, may mo in English. Ang among pagsabot anang inyong libro mo ay correct kanang inyo dili. Di ba nang katawanan na mga igala?
Ang Pilipino gud mo tag-iyas libro do siya mo'y kahibalo unsaon na pagsabot. Dili ng laing tao kay lahi man na sila mo'y tag-iya. Maora man po ning nahitabuan ning Biblia ba? Kining Biblia gikan mas Katoliko, di Katoliko mo'y may bright gud ani pero ilamang usbon ang tinuod. Ang Katoliko man kuno'y bubos Biblia din sila naman kuno'y bright. Pero tinuod man po. Di po tanan. Una man gud po daghang mga Katoliko ron nga di gud kay balo mo paklig Biblia, di gud ka sana dili gud ka gawi og Biblia og manalipod na sa pagtuong Katoliko. Pero dili po noon tanan. Pagkadaghan naman po mga Katoliko ron nga mantigo gud mo gamit sa Biblia, mantigo gud mo paklig sa Biblia og mantigo gayud mo gamit sa Biblia diya sa pagdepensa sa Katolikong pagtuo. Okay no, mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw. Sa gyapon ako mangayo kog dispensa kung lahi ang inyong pagsabot sa atong tunada diri sa kahanginan. Kung nasayop manggaling ko sa akong pamaagi, pasilo ako. Kung isinggit na ko ang kamatuoran sa akong gisulti, kung sala manggaling na, pasilo ako. Kung kanang musulti ta nga with emosyon, sala manggali na, pasilo ako. Kaya nga kung tinuod nga intention, huwag yun nga masayod mo sa tinuod. Ang akong pagkatao kung dunay pagkakulangon o kung dunay apan ya sa inyong panglantaw o sa inyong pagsabot sa tunadan di berita sa iyang programa, doon na ba kay dili maayo nga pamaagi niya, pasaylo ako. Pero muhangyo lang yung kuninyo nga paminawa o aninawa o balansiha ang gipang istorya ni Veritas. Kung kinitinuod ba o dili. Mahimong mumando ko kaninyo nga isalikoy ko ninyo kay ako sa kamakasasala. Pero timan nga akong gipanluwatan nga mga pulong dinhi, dili po siguro tanan sa inyong panglantaw, naagit po siguro tinuod ani kung namanggali dili tinuod. Kaya na ako lang gingon ana pag-istorya, kaya ako di mangyog ko mo ingon nga tanan na kong istorya diri puros korek ha. Posible mangyog masayop ko. Mamanggaling mo hangyo ko ninyo kung sayop manggaling ko, mangita mog paagi, magpadala ba mog sulat, mangita mog paagi nga moabot ni Veritas ng inyong komentaryo, inyong koreksyon. Kay ako mo admit yung ko sa akong sayop kung tinuod yung nasayop ko, no? Kay nagtuo ko nga ang Diyos lamang mo ay dili masayop. Ang tao posibleng masayop. Pero salamat na lang nga kung mangayo tagpasaylo sa tong sayop, dawaton si Ginoo, di ba? Labi nagwa lang gyud po nato dagituyo, no? Gawas og tuyo o na gyud nato ang sayop, di ba? Okay, mga igala, kini akong kutloon ang basahon sa usa ka ministro o usa ka pundok nga gitawag og Iglesia ni Cristo pero dili si Cristo mo'y gatukod. O ang Iglesia ni Cristo nga natukod o mitumaw niya atong 1914 kanang Iglesia ni Cristo ni Igsoon Felix Manalo. Ang ilang Pasugo magazine yadtong pinitsahan Marso-Abril 1986 no sa pahina 4 by Philhon B. Fuentes. Siguro ministro ni si Philhon B. Fuentes. Kung di manggali ni ministro si brother Philhon B. Fuentes, magsusulat lang siya diya sa Pasugo nila nga magazine. Pero authorized kay siyempre authorized juga kung naa kay kolom diha sa Pasugo magazine. Kini questionable naman yun ni nato kining Pasugo magazine nila. Sa kung ato yung basihan ng ilang Bible alone ba, sola eskriptura, nga dili sila manudlo kung wala sa Biblia. Ginahanglan ang itudlo sa ministro kuno nila kanarag yung naa sa Biblia. Pero questionable nganong kung tinuod nga tanan nilang panudlo naa sa Biblia, nganong naa pa man sila Pasugo magazine.
Kay kamo kunong maminaw ron mga higala. Ayuha ko ninyong balanse kanang kung tinuod ng ilang pagtudlo o nga gibarugan na nila ng sula eskriptura. Kay kita mga Katoliko dili man ta mosugot ana. Dili man na baruganan nato nga Bible alone. Kay wala man dias Biblia tanan kay pagkadaghang wa na diha giklaros Biblia pananglit kanang kamatayon ni Santa Maria. O mabasa ba nas Biblia? Si San Juan ay kuging nawa gito moagig kamatayon San Juan. O ang mabasa ba sa Biblia nga si San Juan namatay? O pananglit kung atong uyunan gunang ilang basta di mabasa di tuhuan sa ato pa kay di man mabasa nga si San Juan namatay, adi ta mo tuo nga si San Juan namatay. Na imong lulo ron namatay na. O kinsa pa na diyang membro sa imong pamilya namatay na, di na nato natuhuan kay di man mabasa sa Biblia. O na ang Katoliko, di gyud mosugot anang Bible alone. Of course, na ay mga teksto diri sa Biblia nga it seems nga Bible alone pero di man maupod pagkasabot god. Pag-interpret raman mao nang makaingon sila Bible alone. Pero bisan kanang ilang Bible alone, atong madiskubrihan nga wala po na nila tumana. Muna para na ako dishonesty na, no? Inconsistency na nila. Munudlo tag Bible alone pero naapa di gitudlo nga wala sa Biblia. Ang Katoliko kung muingon siya nga dili Bible alone, tinuod man pud. Kay pagkadaghang gi-practice sa Katoliko ron nga tinuod man gyud pud nga wala sa Biblia, pero honest siya. Matinud-anon siya pag ingon niya nga dili lagi tanan mabasa sa Biblia. Tinuod man pud kay parehas anang piyesta nato ni San Vicente, di man ang basa sa Biblia. Pero nganong ato nang gihimo kay giuyunan as langit kay ang tinuod nga simbahan na ay gahom sa pagdili og pagtugot. Bisan unsay inyong idili diri syuta, idili nako sa langit. Bisag unsay inyong itugot. Munay gahom sa tinuod nga simbahan pero wala na diya sa mag-angkon-angkon lang nga simbahan gitukod ni Kristo pero dili si Kristo mo'y gatukod. O matinud-anon ang Katoliko pag ingon niya nga di bitaw mabasa ng pulong purgatorio das Biblia pero ang gipasabot na das Biblia. Kanang linisanan. Kanang makasaka nga di pa makaadto sa impyerno kanang nasa Santiago ba na 5:16-17 nga na may isa nga madapag ampo. Matay ka nga mo hiabtan kang mo nang salaa pwede pa kay ampo moagi ka ng linisanan nga estado o kahimtang bana. Muna gitawag og purgatorio mahimong wala ng pulong purgatorio pero ang ipasabot na sa Biblia. Peras gudaan ng pulong Trinity. Di man na mabasa ng pulong Trinity da sudod sa Biblia. Pero ang gipasabot usa ka Dios nga naas tulo ka persona, maunay naas Biblia. Una nga di tanan basahon sa Biblia. Pero kining mga nag-angkon nga naa kuno tanan sa Biblia ilang panudlo be ato kuno silang pangutanon. Kung tinuod nga tanan nilang panudlo naas Biblia nganong naa pa may pasugo magasin. Be ngutana ko, ngano ang mga apostol sa una, naaba sila pasugo magasin. So, mao na mga igala, no? Kung tinuod nga tanan nilang panudlo naas Bible, nganong naapa man sila pasugo magasin, ug moadto puta sa Mormons, nganong naapa may Book of Mormon. O adto po ta sa mga saksi niyo ba nganong naa pa man ng mga daghang kaing libro diha nga pangmarkahan nag Kingdom Hall. O moadto po ta sa kini mga Baptist ron nga nag-apod-apod ra pag mga basahon. Naa ba sa Biblia na gimanduan ba sila nga himuon nila? Kung tinuod pang Bible alone sila, kay ang tinuod mga higala maghimo pa sila magasin kay naay panudlo nila nga wala dito sa Biblia. O mo na, pananglit ka nang mo conclude sila nga tungod kay ang Amahan, Diyos. O niya, usara ang Diyos. Dahil mo ingon din sila, kamong Katoliko sayop gyud mo. Kay tudlo ninyo ang Amahan Diyos niya, ang Anak Diyos po, Espiritu Santo Diyos po, di pila naman na ka Diyos, tulo. Niya, usara may Diyos. So sayop mong Katoliko. Niya asa man na mabasa na to kanang klasihas panudlo nga dili Dios si Kristo ug ang Espiritu Santo kay lagi nakabasa lag mabasa ng usa ka Dios di na jud Dios si Kristo ug Espiritu Santo nga naa ra ba pud tay mabasa nga si Kristo Dios jud.
ilan na lang dahil lubag-lubagon to mga tekstong mabasa na to nga si Kristo Dios, kay ilan laging rasunan nga awe na bagoy kuan na nga kaklaro ana nga inyong Dios Katoliko tulo, Amahan, Anak, Espiritu Santo nganong hugtan man yun yung usa. Well, mao man ni atong panudlo nga kanang usa ka Dios naas tulo ka persona. Nga ang pagka-Diyos sa Amahan, Anak, ng Espiritu Santo, dili na tulo usara na. Pero moingon man gisilag imposible na pagkaklaro anang tulo na para ninyo tulo pero para na mo usara man. Amo man kutloon tong giingon sa Ginoo nga akog ang Amahan usara. Sao man nimo na masupak nimo na nga mo man giingon sa Ginoo akog Amahan usara. Of course dili non sa persona kay dahil man Amahan, dahil po ang anak, di atong sabto na kung sabot pasabot niya, diya, awa man tayong matumbok sa kinaiya na sa pagka-Diyos. Niya, lubagon din nila, dili nabot pasabot mga Katoliko inana, sayop ng inyo. Kanang giingon ni sa Ginoo diyang usa sila sa Amahan, sa pagbantay na sa panon, dili na sa pagka-Diyos. Pero pangutan-on ako, naabi mabasa diha, nga muna gipasabot sa Ginoo, nga diha ra sa pagbantay sa panon sila nag-usa. Wala man pod. Ang Katoliko anak, kung Katoliko may musabot anak, kana mang duha, puro susto. Nga, tinuod nga ang Amahan ug anak, usa sa pagbantay sa panon, kay united man sila. Pero apil na ang kinaiya sa pagka-Diyos. Nya, maingon sila, wa ko nilabot ang pagka-Diyos nga nausa sa Amahan. Asa man kuno ng doktrinaha mabasa sa Biblia nga ang pagka-Diyos, dili sila usa sa Amahan. Gama-gama rin lang pagtulunan may pangkatoliko kay masarap kung baga sa joke lang niya sa pustaanay pa niya ng numero rambol ang katoliko sarap nga naman kay kung gipasabot anang pag-ingon ni Kristo usara ang Amahan ug anak pagka Dios o igo o kung gipasabot po niya nga usas pagbantay sa panon mo man po na itudlo sa katoliko nakaron kung pananglit na masipyat ka anang usa, igo tong usa. Pero moingon ra ka nga sa pagbantay ras panon na usa ang Amahan ug anak. Nya karon og lahi day gipasabot ana. Katuday apil day ang pagka-Dios na apil day mong usara inyo ang inyong inyong kuan wala ninyong gisarap kung baga sa mga sugarol pa ng lastre, no? Og moingon mo way labot pagka-Dios na usa ang Amahan ug anak. May teksto nga sa pagka-Diyos, Amahan ug anak, si Kristo ug ang Amahan, dili usa. Di ba, magkabuang mong pangitag teksto, wag yun mo'y mabasa bisag usa ka bersikulo. Nga, dili usa ang pagka-Diyos sa Amahan ug anak. Yamingon mo na, bagoy Diyos nga mamatay. Nya si Kristo namatay man so dili Dios. Ayaw haragin yung pamalandong. Wala man na supaka sa Katoliko nga ang Dios dili mamatay. Tinuod nga ang Dios dili mamatay. Ang tao ray mamatay kay binuhat gud sa Dios. Pero ang pangutana ron kanang Dios nga dili mamatay, pwede ba na magpakatao aron mamatay? Lahi naman ang pangutana ha. Pwede ba nga ang Diyos nga dili mamatay, magpakatao aron mamatay? Kubaga ninyo ng pangutana. Kay kung muingon mo, dili na pwede, di ko mutuoan ang inyong Diyos. Kaya na di imposible niya. Anong di man siya kahibalo magpakatao aron mamatay? Sa to pa na dili niya mahimo. Sa akong nahibaw ang ragod, kanarmang pagpamakak, dili na mahimo si Ginoo. Kanang pagbuhat og dautan, although mahimo na niya pero dili na niya himuon kay di man siya ganahan ana kanang mamakak ug kanang mabuhat og dili maayo. Pero moingon ka nga ang Dios nga dili mamatay, dili pwede magpakatao aron mamatay, adi gyud kumutuoan ang Diyosa kay di man di kahibalo, wa man di gahom nga mahimo siyang tao. Yan naman sa Juan 1:1 nga si Kristo mao man ang Dios nga nagpakatao. Sa to pa naagyo day Dios nagpakatao. So kay natao man siya, so doon na siya kinaiya nga mamatay. Pero ang pangutana, dili na ba sa Dios kay ang iyang pagkatao namatay? Una mong katawa lang gigo kay katawanan man yun na. Alang-alang na mura na po tagbuang og naay katawanan dili mo katawa.
mukatawa man na veritas ng buang. Pero pataka raman nagkatawa. Ang dili buang mukatawa sa naay katawanan. Pero ang buang mukatawa bisag dili katawanan siguro, no? Bitaw. Ako katawanan man gyud po na, no? Ako lang ning gipaagi og ginaani mga higala to make a point, no? Dili kay nasuko ko ninyo, no? Gipahimug-atan lang nato ang kamatuoran. Ang pagkatao ni Kristo mo'y namatay diha. Mingon sila ang Diyos dili kapuyan. Nya si Kristo gikapoy kuno tinuod kay nagpakatao man na may kinaes pagkatao, pero ang pangutana di na ba siya Dios tungod kay ang iyang pagkatao gikapuyan. Ang iyang pagkatao dunay unod og bukog tinuod biya na. Samtang ang pagka-Dios espiritu way unod og bukog. Tinuod bitaw ang pagka-Dios ni Kristo wa man ta moingon nga naa nay unod og bukog. Di man nimo na makita kay kinaiya man sa pagka-Dios nga way sinugdanan ni katapusan. Di nimo na makita ng kinaiya ni Kristo sa pagka-Dios. Ang imong nakita diha ang iyang pagkatao. Kay nagpagkatao man siya. Bisan gali ang Dios pwede nang magpakita. Sabayhon sa bisan unsa diha. Pero ang iyang kinaiya espiritu gyud na nga way unod og bukog mao man gyud na ang Dios. Nya kinahanglan man gyud magpakatao ang Dios kay ang tao nga tao ra di man kaluwas. Ang Dios naman muna nga ang ikaduhang persona sa Dios nga mao ang pulong nga mao si Kristo nagpakatao para matubos ta kay kung ang Dios dili magpakatao aron magpakamatay alang sa tu mga sala wa gyud tay kaluwasan ng mga higala mga ginikanan baga suking tigpaminaw. Matay, pasailuan lang yun ko. Kaya pag yun ako mabasa tong pasugo. Ako lang gikutlo. Pasugo Magazine, Marso-Abril 1988 sa pahina 4. No? By Feljon B. Puentes. Usa ka magsusulat o usab man ka ministro siguro, no? Sa Iglesia ni Cristo. Matod ba niya sumaong basahon, no? Pasugo Magazine. Kani foul na gali ni. Kaya wa nila masunod ng ilang Bible alone. Kung tinuod pang Bible alone silang naa pa may pasugo. Tama ng mga iglesia ng mga Jehovah's Witness. Mga buutan mo na sila. Pero naan na sila mga panudlo ng mga kontradiksyon, ng mga inconsistencies. Di sila mutuog wala sa Biblia. Pero gusto sila nga ang mga tao mutuo na ilang libro. Sama po na ng mga Adventist. Bible alone, di sila Katoliko kay daghang wala kuno sa Biblia. Pero nga nung nagsulat pa man si Ellen White kung igo na ng Biblia. Ya gusto ni sila nga ang sinulat ni Ellen White tuhuan sa mga tao. Ay asa naman atong pagka-Bible alone ron kung mubasa pa ta na ilang mga libro. Kung ikaw karon be, kung mutuo kag Bible alone, naatanan sa Biblia, nganong maghimo pa man kag libro? Kung tinuod nga naa diha tanan sa Biblia. Ang Katoliko matinud-anon nga naman pag ingon niya nga dili lagi tanan naa sa Biblia kay naaywa na masulat. Tinuod man pod. Pero kitang kamong mga moingon nga naa tanan sa Biblia inyong panudlo pero wala man lagi. Anong naa pa man mo'y libro? Amo na dishonesty, dili matinud-anon. Daghan ng badlong Katoliko tinuod man na. Pero maghisgot galig pagtulunan, opisyal nga pagtulun ang Katoliko para na ko honesty na diha matinud-anon. Kaya pag ingon niya nga ang iyang mga practices dili tanan mabasa sa Biblia, tinuod man pod. Pero niya mga tao nga tanan kuno nilang panudlo na sa Biblia. Pero pangutan-on asa man mabasa ka nang gipangyaw-yaw ninyo sa pasugo be. Pananglit ani gikutlo ni nila sa pasugo. O ilan ning giswat sa pasugo, unya mutuo pod ang Katoliko ani, ug mao gining tinuod. Pero wala ni sa Biblia. Akong kutloon mga igala ha. Marso-Abril 1986 sa pahina 4, no, by Feljon B. Puentes. I have nothing against the fact
that the Catholic Church which exists to this day could be traced back from the first century. No, akong usbon ha. Matud pa ni Felhon B. Puentes, usa ka ministro, Marso-Abril 1986 sa pahina 4 sa Maong Pasugo Magazine. I have nothing against the fact that the Catholic Church which exists to this day could be traced back from the first century. Nga sa Cebuano pa sa atong sabot, matud pa sa Maong ministro sa Maong Pasugo Magazine nila, no, 1986, March, April. Wala kuno sila'y supak nga ang Iglesia Katolika nga mitumaw karong mga panahona nga masubay gyud ang iyang kagikan nga magani gyud pagbalik panahon sa unang siglo. O ilan ning sulti og tinuod man eh. Tinuod man eh. Yang pangutana, naaba na sa Biblia. O naanis Biblia nga, I have nothing against the fact that the Catholic Church which exists to this day could be traced back from the first century. Kining giingon nila naanis Biblia. Wala oy, pero tinuod ni. Mga higala, mga ginikanan, mga suking tigpaminaw. Ako gusto gina kung itaas ang tingog mga higala maginikanan kay pastilan. Naluoy kay ko sa mga igsuong Katoliko nga nauwatan ng ilang tinuhuan. Pagkadaghang mga inosenteng Katoliko nga nadanian ng ilang pundok. Nga di ra ba pwedeng dakpon kay waan punas balaod. Nga magtukod-tukod tag tinuhuang mga piki, dakpon wala man nas balaod sa gobyerno. Kanang panguwat sa mga tinuhuan, wa man na balaod sa gobyerno. Munang di na sila dakpon. Protected na sila. Pero para nako bitaw doon ay kakulangon ang gobyerno kung matinud-anon pa siyang nahigugma sa Ginoo. I-appeal po untag. Na lang maulaw ko. Luoy pong pagdakpo ng mga limbungan sa tinuhuan, no? Waagoy, pero dapat magyud unta na ginahanglan na gyud unta tay balaod nga mo proteher sa kamatuoran. Pero wa man gud po'y relihiyon gud labanan sige na lang kay mo naman natong balaod. Pero sa ngaan sa tinuhuan ako ron si Veritas muhangyo ko ninyo ay mutahog pauwat ang mga tinuhuan pundok nga gama-gama ang mga tao nya nganlan sa ngahan ni Kristo. Mauwaw tas Ginoo ana oy. Kung di mo mauwaw sa gobyerno kay wa man na siyang balaod o pwede pero kung Ginoo nagalisgutan na to mauwaw ta na oy. Ya kinahanglan itudlo ginato ng panglimbong sa tinuhuan para makahibalo mga tao parang di mauwat. Diba itudlo na to unsa mailhanan sa tinuod nga kwarta ato mang itudlo. Ato pong itudlo sa mga tao unsa na mga tinuhuan nga gigama-gama lang. Dili gyud Kristong nagtukod para ma-aware masayod ang mga tao parang di mauwat na karon ug muhilom lang ta. Nausa man ni ron, muhilom lang ta, kita mga Katoliko magpakahilom ana. Pagkadaghan tao na watak-watak ang tinuhuan ni Kristo, nagkabahin-bahin. Kumikan kay watay aksyon nga gihimo. Yan ay mga mga pundok na tinukod lang tao, ato lang gipasagdan, mura gibahin-bahin na to ang usa ka lawas ni Kristo. Unsa may giingon sa Ginoo? Amahan mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Particular kay Ginoo ng panaghiusa. Pero kung kita mga Kristiyanos mubasa tag Biblia, okay ra nato nga magbahin-bahin ta. Imagine kanang grupo sa born again pagkadaghan ana wa man sila maghiusa. Lain-lain man na ilang pundok. Na Pentecostal na ay unsa pa nang pagkadaghan dili na sila wala na sila labang pastor lahi-lahi na sila pagdumala. Pero naapo na sila Kristo, kay naaman po na sila kaayo. Pero ang pangutana, naaba nila ang fullness of the truth. Para naku, wala nga naman. Ang unang-una, gibiyaan nilang Katoliko. Ngawara ba dias Biblia nga biyaan ang Katoliko? In fact, kung basahon na to ang Biblia, kanang biyaan na to ng original nga pundok, dili na mayo. Na sa 1 Juan 2:18-19, ingon si Juan, nga kadtong mubiya aning pundukan nato isipong di gyud tinuod sakop kay ang tinuod nga sakop magpabilin mo unong ginabi sa pagdaghang problema ning atong pundok tinuod man gyud pod ang simbahan gitukod ni Kristo pagkadaghan namang krisis mga problema ang giatubang pero dili solusyon nga biyaan
Kinahanglan maghiusa ta sa sila pa kanang pamilya bitaw banag asawa mag-unungay sa kasakit ug sa kalipay. Mo ni tinuod nga gugma. Di kay kung magka-problema na gali ang magbulag lang ta dahi dong. Dili na may gitudlo stong pagtuo. Mao po ng Iglesia Katolika mao ning tinuod ug unsay problemang nakita daghang king badlungon tabangan natong Iglesia Katolika nga manglimpyo diya sa iyang tugkaran di kay maghimo taglaing pundok. Pagkabahin-bahin naman na manghigala mga tinahod nga tigpaminaw. Di mo na gitukod sa Ginoo. Lalim ni mo na nga balin ni mong praise the Lord, hallelujah. Okay ra ka nga nagkabahin-bahin da. Nya ato mga pagtulunan dili united, dili man nagsama. Nay mingon dili Dios si Kristo, napoy mingon Dios, napoy kuan mingon dili kuno bunyaga ng bata. Wala ba nas Biblia? O kanang panudlo nila nga dili angay bunyaga ng bata. Asa man na mga bahasa sa Biblia? Nya moingon sila Katoliko na sila motuo kay daghang pagtulunan nga wa kuno sa Biblia. Pero kanang pagtulunan nga ang bata dili angay bunyagan. Asa man sa Biblia? Wala na mga higala maginikanan na ano yung mga teksto nga kung sabto na to bata ra gyud. Pero pagsabot ra man na nya moingon gitag pagsabot daghan mang pagsabot nya ang Katoliko pwede man mo gamit sa Biblia nga labot ang bata sa bunyag pinagi sa pag-interpret. Pangutan na ron, kinsa may katungod mo pasabot ading Biblia. Na para nako gyud ang tag-iya sa Biblia. Ang tag-iya ng Biblia Katoliko kay mo'y nagtugan sa kalibutan. Kaya kanang mga ubang tinuhuan ron nakadawat nagbiblia gikan sa Katoliko ilang gihubad-hubad na para sa nang saksi ni uba. Ang Bibliang Katoliko nakadawat man sila kay di man lagi hinakog ning Bibliang Katoliko. Naalala to sa history nga murag gililong ang Biblia, murag gitapig. Dili pabasahon ng mga tao ang ilang sabot parang di ko na masayod sa Tinoo di na mao. Ang rason atong history sa una nga gitago ang Biblia kay hadlok kawaton kay wa pa kay kopya. Ya mahal kay wa pa kay kopya. Nya wa pa pug kaayo mo pasabot ng daghan. Una mahadlok magpatakag basa-basa ng Biblia nga aron ta magka bahin-bahin. O ni tinuod nga rason nga ang una atong panahon na lisod kayo ang pagkabaton og kopya ana unyag kawato nawa na taya mo. Wa kayo mo pasabot mo nang mahadlok ang simbahan pod nga pataka nagbasa-basa ng mga taong dili walay mugiya mo magkadimao ilang sabot. Mo ni rason sa Katoliko dili kay mahadlok masayod sa tinuod mo ni ganahan guys Katoliko hinuon nga masayod ka sa tinuod. Pero kung inigbasa ni mos Biblia din dili mao imong pagsabot. Naasa man may palabihon sa Katoliko ron, pasagdan kang mubasa din aron di ka makasabot sa insaktong pagsabot. O di sa kapabasahon kay wa pay mugiya nimo. Parehas ra na ng sundang god. Sige, pataka lang kag bilin-bilin na ng sundang simong balay. Bilin-bilin dayon makuha na, mahawiran na simong bata, din pataka lang iwa pay buot, patakag panikbas. Delikadong hitabo. Kung ingon na kanang sundang may lang na sa makahawid nga kanang hamtong na nga gamiton yun na sa insakto pero bata kay mahawid ana way buot na posible yun ang ipataka yun nagpanikbas pamunal og makapatay na noon. Pamuni kining Biblia po dili ni basta-basta oy. Kinahanglan dun na gimugiya ni ining otoridad. Mga igala mga ginikanan bagasuking ti paminaw. Parang di kita magkalandrakas. Mga igala, in fairness no, tinuod man yun yung giingon nila sa pasugo nga ang Katoliko matrace back yun ang iyang kagikan nga maganid yun panahon, maganid yun pagbalik panahon sa mga apostol. Ngano lang kunong ilang gibiyaan ang Katoliko kay nawala na kuno ang pagkatinuod. Sa ato pa mga higala maginikanan, kadtong Roma 16 nga ilang kutloon, mautong Katoliko. Dili nang kang manalo niya ilang kutloon ng Roma 16. Nga Katoliko man ka ning pundoka nga mao ni nasumpay ni atong panahon sa mga apostol. Nya kanang Roma 16 mao na ang pundok ni Kristo ni atong unang siglo dito sa Roma. Katoliko da ito dili to kang manalo kay ang manalo 1914 man. Nya anong kutloon man nila ng Roma 16 nga Katoliko man ka na.
Kay mo man yung katoliko nga matrace gyud balik panahon sa mga apostol. Pero kanang giingon nilang nawala na ang pagkatinuod mga higala kay sama kuno nga nung hanla ng pari ug father, anong naay purgatorio, sa pa na naay larawan, nga nung muluhod tubangan sa larawan, mo na ilang but pasabot nga nanudlo na kunog di mao. Pero atangi diri sa tulumanon kung itugot pas Ginoong mapadayon, kay atong pangtubagon na tanan nga kanang ilang mga akusasyon nga mga pagtulon ang katoliko na sayop, mga pagtulon ang dili mao, bakak na kay naatay katinawan niya na mga higala tubag. Lalim mo ang gitukod ni Kristo nanudlo nagsayop. Liman ka murag giingna ni mo si Kristo nga wa ka mosalig sa gitukod ni Kristo, wa ka mosalig sa Espiritu Santo nga napadala niya itong Pentecostes nga ang tuyo sa Espiritu Santo nga mugiya parang dili masayop sa pagpanudlo. Ang tinuod nga pagtulunan kinahanglan mosalig ta simbahan ni Kristo kana ay Espiritu Santo nga paluyo mugiya niya nga di sa masayop sa pagpanudlo. Sa ato pa iyang simbahan magpadayon gyud. Yagi isayon-sayon na nimog ingnon nga nawala na sa pagkatinuod kay natibuok na talikod ko noon apostata. Muro naman nagblasphemia tas tinuhuan ni Kristoana nga ang tinuhuan niya nanudlo nagbinalitad ko no. Nya ang tinuod nga gitukod kuno nila kanang kang Felix Manalo sakto kuno na wa kuno binalitad nga panudlo ana. Nya ang katong kang Kristo kay nawala na mas tinuod himo mang Katolisismo nabalitad na hinoon mga higala maing laki na noon si Felix Manalo si Kristo mo'y dili maing laki kay natalikod yang simbahan nga gisugdan. Okay no mga higala sang litwa naman taigong panahon, balikon ko sa pagingon si Veritas usalang ka tao, posibleng magkasala, posibleng masayop, pasaylo siya sa iya mga kasaypanan, hangyo lang yun ko ninyo. Pero salaan ninyo ang atong mga gipangsulti din kay basin do na rapoy tinuod ato. Ang prueba, mahibawan ninyo unsay tinuod kung mubasa mo sa panudlong Katoliko sa Biblia o kung magsusipod mo. Okay no mga higala mga ginikanan, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, mga kadagkuhan sa atong simbahan. Kining inyong ubos nga alagad sa mga tulumanon, Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas, kauban sa Pikas Lawak Dani Ludog Taxi Lumba. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Shop, look, and win raffle promo at ProSight Optical Incorporated, the eye professional eye care providers. For every 500 pesos worth of purchase or service,